Sa gingon ni Gov. Mark Agas, mapansin ninyo nga ingon niya nga dili usa ta magmourn karon o magluksa sa iyang pinakauna nga paghatag og mensahe para sa naandan nato nga Monday flag ceremony. Di sa ta magmourn, kaya ang iyang gusto ipakita nato sa katawhan sa mga taga Davao del Sur nya unahon gihapon nato ang pagpanerbisyo. Ang atong provincial government is functional. Luyo sa mga nahitabo. Wala ba gyud tagyalang-alang? Wa gyud tagyalang-alang, wa gyud tanalang-alang ba sa ato ang gibati nga kagul-anan hangtod karon mga panahon na gani gihapon mga bay akong kasing-kasing gidugmok lang gihapon. Hangtod karon panahon na padayon gihapon tang nagunahon na nga unta damgulang tanan. Wa gyud gyalang-alang ang ugat gyudayon ang nalangkat. Dili na nalilimoy sa usa ka punuan ang ugat malangkat unsay mitabo. Unsay mahitabo sa punuan, unsay mahitabo sa mga dahon, unsay mahitabo sa mga sanga, unsay mahitabo sa mga bunga kung ang ugat may malangkat. Pero ingon ni Governor Mark Agas, di sa ta magluksa. Unahon nato pagpasabot sa katawhan nga functional gihapon ang atong provincial government. Ang mga proyekto magpadayon, dili na siya mahimong babag, no? Although dako og nawala sa ato, pero si Governor Mark Agas gusto niya padayon gihapon. Magawalay margin ang paghatag og programa og proyekto sa atong Kapitolyo. Functional mga bay ang ato ang provincial government sa Davao del Sur. Usapan niya nga gipamulong nag-alay og mga panalangin pinaagi sa jutay kahilom o pamalandong agi respeto sa mipanaw nga kanhi Presidente Pinoy. Usa pa sa iyahang gihisgutan. Kay kita itig-relay ani, no? I-relay na to din na ninyo, i-relay po na ninyo din sa inyo ang mga kauban sa Panimalay. Ingon si Governor Mark, based on his experience, na dapat daw, bisa na ka sa inyong balay, mag-face mask ka. Kini ako personally, nadungog na ko ni kang Vice, kang Governor Mark, hinahinayo na ginako naghimo di sa balay. Dapat dili gyud ta magkumpiyansa. Mas labaw nga tuhuan na to si Gov. Mark. Kay kabaluta unsay nahitabo, unsay na iyang naagian karon sa iyang pamilya. Kabaluta naunsa si Gov. Dudo. So pag musulti si Gov. Mark og ing ana, mas labing tuhuan na to kay na-experience niya og kabaluta kung unsa iyang naagian. Dili lalim. Dili gani ta gusto nga mahitabo na kang Governor Agas. Dili ta gusto nga mahitabo na kang Congresswoman Didi o kang Governor Mark. Dili ta gusto nga mahitabo kada sila pamilya. How much more kung kanang nahitabo sila pamilya mahitabo sa tua. Di gyud po siguro ta ganahan, di ba? So para nga dili mahitabo ang mga nahitabo sa mga biktima sa COVID, siguro kani ang panahon nga maminaw ta sa mga tao nga naka-experience kung unsa ka kadilubyo sa imuhang kaugalingon ba. So ingon ni Gov. Mark Agas, dili gyud ta magkumpiyansa gyud. Kaya nakita na to sa video kaganina dito sa flag ceremony, distansya gyud kay dito Di gyud na pwede nang magtapad mo dito. Kung naalagi mag-uyab dito, magbulag. So ingon ana mga higala ka seryoso ang gipamulong ni Governor kay ganina. Naapa siya usa ka encouragement para sa mga taga Davao del Sur. Let's get vaccinated. Gi-emphasize niya dito nga si President Duterte kay obligasyon man niya ni as President of the Republic of the Philippines ang iyahang response aning COVID-19 pandemic sa atong nasud Pilipinas. Muotang na pod sa World Bank ang Pilipinas og pila ka trilyon. Unsaon man ang trilyon? Pitinandaghanang nga mga proyekto sa Pilipinas ang pwede mahimo ana nga kantidad trilyon. Pero bisag isa ka halublak ana mga igalaw kay makita. Intended kana para sa pagtubag aning atong COVID-19 pandemic, para sa usaman apil na din ang vaccination program
usa sa makahatag nato og kasulbaran ani problemaha kining vaccine. Mao nang nangutang ang atong nasod Pilipinas og trilyon, pila ka trilyon para ana usa na dinha. Nangutang og trilyon na dili ra day gihapon ta magpabakuna. Sige daw ikaw, ko ikaw nga naminaw karon. Halimbawa, hunahuna ikaw presidente ka. Unsa may imuhang iingon sa mga tao? Wala naman tay choice. Gihimo naman nato tanan. Gobernador Cagas gani. Si Gobernador Cagas, grabe na siya pamadlong. Ya, pag magstorya mo diya sa Kapitolyo, nag-face mask ka, imong facial, imong gikalo, dili na pwede. Sige nagpamadlong si Gob. Sige nagpahimangno si Gob dinha sa Kapitolyo, sa mga empleyado, sa mga bisita, sa mga mangayog tabang, sa mga naka-appointment kang Gobernador Cagas. Di na mawala na iyang mga pahimangno kung unsa kadelikado ang COVID-19. Pahimangno diri sa kahanginan, manawag na siya para magpahimangno. Moingon na siya dinaing na Mike nga imaginon daw kung unsa ka pait kung naatay membro sa pamilya nga mag-cremate. Dapat daw mahuna-hunaan na sa mga katawhan para nga mahadlok, para dili magkumpiyansa. Ug asa mga turnover, asa mga inauguration, asa mga aktibidades na kailangan na presensya ni Gobernador Dodo na siya dito, muhatag na po na si pahimangno ana. Pero ang nahitabo, siya taon ang nasakripisyo. Siya ang nahimong abo karong mga panahon na. So kung nahimo na ang Gobernador Dodo Cagas, nya wala siya nagkulang, murag isakripisyo na iyang kaugalingon para mapaabot lang niyang iyang mga pahimangno nga to sa katawhan sa Davao del Sur nga dili magkumpiyansa. Nahitabo gani na kang Gob, na biktima gani. Unsa pa kahatong mga kumpiyansa ra kaayo? How much more katong dili gyud mo tuo nga nay COVID-19? Mao na nida mga higala.